si Manahilin eh. Hi, good morning. Mayong buntag. Salamat Lord. Salamat sa kinabuhi. Nanapok ko sa Isidro. Prito ko ron og kuha na laro ka. Baon o ilang pamahaw sa mga bata. Bernie sa deron, September 27. Ang sarang tanan, ito ko og laro ka. Laro ka. Sidan ang pamahaw karon. Na. Ang sarang tanan, tulog-tulugan, ayun adlaw. Luto ko pag pamahaw. Weeks na ako kakuli ang Malaysia. Ano yun akong business. Laro ka. Mantika. Laro ka. Ano paborito sa mga bata? Yan na. Luto naman naghahangin ko ano. Ito. Magbutang kuros baw na nan. Puro din sila ka-estudyante. Ano sila yung andaman, matakadlaw. Sa ilang baon. Aso-aso. So agkuan ito Kamusta mga kaibigan? Ang damitang bawon. Ani lang bawon. Piparatag bawon sa mga anghel. Marami buhulan na mera pants dari floor. Mama ni pangandam.
Nagisa din po kuron og kuan kanang budong kawayan, tangan o chicken para sa mga dagkong tao. Amo kasuway mga bata ang mga ngani. Mas naka ilang ngani nga gulay. Sa sang mga apo gali di kaila man. Nagagawa ni kay mukaan man. Ako po dani. Paborito man yung gulay sa mga pobre mukaan nga ni. Wala na kailangan ng uban nga ni. Sa ning gulaya. Ano? Amahaw. Nakahama na ako panglaba na may pork chop arin hiwa ano kuhan huwa na para minudo ito ano minudo para paniog to kanang slice sa minudo nga cube. Kaya bernis man lagi ron des naging bernis ang mga bata kuhan rato kanang hapgira mong dinhi ko nagluto paniud to nagsigang ko ato pasayan karon kaya nagibawon man sila magminudo ko dang paniud to sa danang panyapon unsa ni mga bata. Naman ako panglaba kay ang giuna naglaba ka tong mga jersey kay gamitin og mas basketball. Itong isang laki dani, hilig ni kuan, basketball player ni sa Holy Spirit. Nagkasgan. Nagkasgang player, Bernaldez Bertigaso. Mga na nga magluto ko kuan, menudo. Para pang kuanta ni pang pork chop. Ako lang nakitaan. Kaya na may gulay, carrots. Slice o minudo, pa-square. Talaga ang minudo. Ito na. Ritsuharan yung minudo para minuto o panhapon. Nga na kung hindi magluto o kulto. Sakpon panhapon. Ang minudo sila may init. Ano naman sila magkatang rice cooker. Init sa sidan. Na may rice cooker. Minuto ang dano para panhapon. Ano? Napakita nito ng minudo yara. Dan. Minudo mo diha. Daram ko sa tabaw pa ko sa karinderya. Katulosit kapitahi. Sadaan. Tabaw man gihapon gaya ko. Bisagwa na ko ng karinderya. Ano? A few moments later. Karong kay humana magpaniud to. Ano ko panghipo sa silong. Ay na punta sa pilanan. Pilanan nga kortina gahapon no tiwas. Napos ko na. Ang nabanda sa adlaw. Nabana dia sa Merkulis. Kali ang atin karon. Oh. Pusan ng kortina kay man.
pamilo. Yan naman naglaba ako tina kay saan kanay. Kuha mo sa mga hiyadan nga. Nagsunon. Pwede kaya dagdagan. Pakita ang sugang hayadan. Rawa. Para mga hayadan. Siguro nagahaya ka itong jersey. Mga jersey nga shirt para pang duwa. Putod-putod kay managan, magud, mangdahili. Mangdahili aguan mo nang igurang ipatuod to. Kay makatuo na mo ning isa kadani. Mo ni karon ni silong. Mo na. Marag mga hiyadan nga ni. Kato maaga itong kaban itong plansahon ta. Kapag pa maaga ani na po dani butang ano yung mga kuan dani sa mga hayhayan. Basta dia sih dito. Servisyo din himapalis. Ito sa mga nilabhan. Ito na mga puti. Parang kahon na ng puti. Ito na mas pili. Walang serbisyo. Ang serbisyo mapalis. Di mangulo, gapo, gulo. Eh, Hoy, sige sa mahangin, isa tabi. pili ko. Okay. Oh. Ayan, galing ka. Quarter to 3 pa. Uli na di ko ron kay magbiko ko para ugma kay na may Divine Mercy sa bahay dali sa higagaw may lagi sila mansija ako dyan din doon manang pauli ko nagsadyo karon kay magprepara ko biko palit ko pilit kay ugma maduty ko Sabado man ang tati di man ko tig-duty Sabado galing kay na may Divine Mercy may mag-asikaso prepara lang ito na itong table niya para mas palis di ay palis baklay ko may baklay na sa Isidro High School
San Isidro High School. Kita laman ta sunod kung sunod adlaw or sunod bitaw. Amping tanan, happy weekend. God bless.